Naval Forces Central ug Cebu Coast Guard mohimog inspeksyon sa ruta sa fluvial parade alang sa seguridad sa galyon ug mga deboto. Ang galyon may magdala sa imahe ni Santo Niño nga ibiyahe gikan sa Mandaue ngadto sa Basilica via Mactan Channel. Si Lieutenant Jose Marie Martinez sa Philippine Navy niingon nga duna sila ipadala nga mga vessels nga dunay kapasidad nga mobitad sa galyon sa higayon nga maaberya kini. We will meet with Coast Guard and we will conduct our tabletop exercise and siguro magkakaroon din kami ng, yun sinasabi mo, inspection doon sa area. Makaka-delay po ng procession, fluvial, yung mga nakaharang ng mga bangka, ma'am. So, yun po, isa sa mga task din namin na hawiin yun, ma'am, na iyan sa daan. Si Cebu Coast Guard Chief Rodolfo Villawan niingon nga 18 ka mga vessels ang mi-apply og clearance nga maka-appeal sa fluvial parade, apan tulo pa ang gitugtan sa Marina Central Visayas. Samtang si Cebu Archdiocese Vicar General Vicente Ray Pinagunda niauhag sa mga deboto nga dili ka-appeal sa fluvial nga ipakita ang pagsalig ni Santo Niño pinaagi sa ubang religious activities. As far as I am concerned, kung makahimo ang pag-decide ang diocese to cancel if ever there's a threat for our life, like strong typhoon. Anyway, this is just an expression of our faith, and there are other ways of expressing our faith. So I do not know the plan of the committee if they have the plan B, but as far as I am concerned, the church can cancel